Moving on to our next song. Muhatag sa iyang kaugalingong interpretasyon sa kanta nga gipasikat ni Whitney Houston. Ladies and gentlemen, one of the product of The Voice Kids, Miss Jelia Vergara. To give the best of me, I'm only one, but not alone. My finest day is yet unknown. I've broke my heart for every cane to taste the sweet. The pain, I'll rise and fall. Yes, through it all, this much remains. I want one moment in time when I'm more than I thought I could be.
Jelia Vergara. Spreading the good word of the Lord and using music as their medium, nothing could possibly go wrong. Mga igsoon, please help me welcome the Cebu Singing Clergy. Hello. Hello. Maayong hapon na tundanan. Ato bakbakan ang Ginoo. Maayong hapon. Maayong hapon sa tanan. Mapaila-ila lang mi ha. Among tinuod nga God ay Cebu Clergy Performing Artists. Nya kaloy sa Ginoo kaming tulo ulitaw paghihapon hantod karon. Ako si Father Joselito Gutierrez, kasamtangan sakop sa team of pastors sa parokya ni San Jose Patriarca sa Mabolo, Cebu City. Ako i-greet akong mama from Sydney, Australia, and my two nephews from Christchurch, New Zealand. Niyan sila kay mutanaw sa atong concert. Yeah. Ako sab si Father Zachary Zacarias, Kura Paruko sa Santa Monica Parish, Kawayan, Dalaget, Cebu. O ako sab si Father Rudy Ibale, MSc, Tagatayod, Consolacion, Cebu. And we are the Cebu Clergy Performing Artists. 15 katuig na may aning buhata, perform concerts. Nga every time mag-concert mi, sagol na yung mga batanon. Karon, nasa yung mga batanon, kaniadto. Ya, ganahan kami manganta og mga binisaya. Manganta kami mga classic nga mga Cebuano, ang mga batanon, mag-text-text. manghingog mo. Yung mga, Ug mangantas nagbinatanon, ang mga tiguang, manghuyab. Magsige pangita silang hapas. Pau de Arco. So mo lang among mga kanta, mga karaan nga mga Sugboanong awit, apan namong gitaga agamay twist para maka-appreciate hasta ang mga batanon karon. So I hope you will like this medley of Cebuano Popular songs. popular songs. Alang sa tanan. tsaka balileng sa katapo. Timgas ka sa puti nga baybayo, sa kasing-kasing ka panganduyo. Perlas ka nga angay, yun ang puno. The Police featuring Barangay Tanod. Ako'y pobreng alindahan, sa huyuhoy ianod-anod. Nangita o kapanibaan, ahay sa tanaman o sa kabulakan. Aroy, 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 di ka ba maluoy kay pobreng
mo na si Pilimon Namasul sa kadagatan Nakakuha Kung isdang nakasakan Gibaliya Sa merkadong gubat Ang halin puros kurak Ang halin puros kurak Di kurang ipanubat Ang halin puros kurak Ang halin puros kurak Di kurang ipanubat Agay pa mo. Okay, let's do some ballroom dancing. Okay? So, Matulila ako dili angay Magmanggan sa imong tugma Matulila ikaw dili malibay Kay wako'y bahandi na gani mong igasa Kung matuli mauday kasali Mao'y bahandi labang sa bulawan Matulila kaanugulat sa imong tugma Kung paray Ako nga di ikaw sa mga pag-amay kong naan ko Ako nga dili ko tawagon Damo pasalig sa gugma mo Damo pasalig sa gugma rock and roll to the world. Woo! Woo! Come on. Con chuối lăn Chị thì con quay lá Ăn một chị kia Ăn bao bớt chị chẳng Chị thì con bóng năng Ăn một chị kia Chị thì con ngọt lối Cho được mắc ngọt lối Chị đã bao bớt chị chẳng Chị thì con bóng năng Chị đến cho nhạc hàng cùng Ăn một chị kia Chị đến cho nhạc hàng cùng Ăn một chị kia Thank you very much. God bless. Thank you. Palakpakan for the Cebu Singing Clergy! Father, thank you. Kutasan ni mangita kwarta eh. Di ginalin. Kung tanang pare inato palang manimbag yun may karaadlaw, Father. Alright, guys. So, I think it's about time to pasalamatan sa nato ang mga sponsor nga nihatag sa ilang tabang kanamo. Gold sponsors, we got here Terre Dior Realty through Enrique Fararon, Roy Villarojo, Joel Hardware through Engineer Jerbin Antigua, Anonymous through Sario Bueno, Tuburan Mayor Democrito Aljun Diamante, JC&V Logistics Incorporated, Pinoy Care Visa Center, Prisca Nina Mabatid, Attorney Luisito Louis Arma, Emil's Chicken through Jerry Oberes. We got here Hell Energy Drink distributed by MJPM Marketing, Sugar Salma, Saxon and Jane Velasquez, Medallion Shipping Lines, Erich Construction through Rodney Orate, Engineer Joselito and Tita Saison, Lani Buenobra White, GJ Cocomart, JPR Enterprises, Sally Rama, Ruby Obedencio, Toyota Cebu through Jess V. Cuenco, JYC through Jessica U. Bagsar, William Miliana, Visayas Vergara, Chilins Chicharon, Ilihad Hardware through Filomeno Dichos. Happy, daghanan ni tabang na mo. Happy
Hearts Marketing through Hildy Ataging Monte Carlos. Andre and Amir Purified Drinking Water. Akita Japanese Restaurant through Tishiro Ishihara. Neneng Cuenca. Vanessa May Thompson. Benji Therese Rigor. Angie Enad. Smiley Native Suduki Larshan Fuente through Cheryl Robles Campasas. MYM Food Ventures through Mozart Mansueto. EBRMSN Tire Plaza. Beth Pernes del Castillo. Thailand Cement. Incy Diamond through Liza Brose. Kuya Jeff's Shomayan through Jeffrey Kiliosa. We got here Manulife Metro Cebu through Jojo Veloso. Rolly and Dr. Lorna Diorico. GSM Cebu Investors Finance Corporation through Peter Roca. Lani Gomez Kaya. Verona Optical. K-Pop Optical Ironic Iconic. Former Mayor Mike Rama. Merlin Tan. George Antoque, Dark Planet through Randy Roble, Saragen Taxi, Tredge Distributor Corporation, distributor of Bounty Fresh Chicken, Vic Suazo of Renaissance Band, Jazz and Blues Bar and Restaurant through Yuko Ishikawa, Joe Ed's Lutong Hapon through Edgar Malapitan. Special thanks to the following: the Benigno Filipino Community through Matt Novabos, SM Seaside City Cebu through Miss Anther Infante, Golden Prince Hotel Suites and Suites through Benny Que, Cafe Laguna SM Seaside City Cebu, Salonga Sounds and Lights through Alvin Chong, Powerlink Sounds and Lights through Duke Kirill Ishivari, MYTV, Sizzlers, Wash and Dry, Mommy's Pizza, Kiliosa Family, Val Dinopol of South Wings Band, Anonymous through Lucelle Capacity, Douglas P. Magdadaro, Chief Security of JMR Megawide Cebu Corporation. Pakpakan na to ang mga nitabang sa Sugboanong Musikero. Saging, sago, gabi, landang, kamote ug nangka. Sulbad na dayon ang panihapon sa usa ka Pinoy. Mukanta sa ilang original na komposisyon nga binignit. Ladies and gentlemen, help me welcome PG-18! Yeah. Come on! Yeah, man! Binignit! Mga katalaan! Kasi kinukusgan mo siya, kita yung premyo. Ready, ready? Bay! Binignit, come on! Woo! Yeah, Bay, last! Binignit!
Binignit! Binignit! Woo! Yeah, thank you! PG-18! There is a fine line between friendship and love. Ang sonata nga muhatag natog tumang ideya kung kanus amang gyud ta makasulti, nagugma na jud ni atong gibati. Composed by Kuya Brian, here's Na In Love Na Siguro Ko by Jeremy. Himingaw na ko ni mo gamay, wala ka ni suroy sa balay. Mutanaw ang tatag salida, unya lutuan puti ka. Kay nakauyab nakakaroon, maungwa na kay panahon. Okay ra basta malipay ka, walay problema. Pero nganong mapangitaman ko, unya magselos ko ninyo. Na-in-love na siguro ko, maong sakit jud kaayo, nganong dili man ako. Unya nagkita ta kuyog siya, perte jud ninyong lipaya. Maghabmag kisigi katawa, haskang masula. Tanaw picture kamurag yung duha, ako tigunit lang sa kamera. Nias kang anong nihilak ko, I said I'm happy for you. Pero nganong mapangitaman ko, unya magselos ko ninyo. Na-in-love na siguro ko, maong sakit jud kaayo, nganong dili man ako. Sa mga kabaw sa kanta, you can sing along with me. Pero nganong mapangitaman ko, unya magselos ko ninyo. Na-in-love na siguro ko, maong sakit jud kaayo. Pero nganong masakitan man ko, unya masuya ko ninyo. Na-in-love na jud ko nimo, I really want to care for you, nganong dili man ako. Thank you. Once again, Jeremy, a round of applause, please. Human ka makakaplag sa tao nga imong higugmaon,
Ang musunod nga pagsuway, ang paghigugma niya labaw pa sa tanan. Ang pagsaad ug pagpatuman nga siya ra gyud imong higugmaon. Arranged by Michelle Nolasco. Ania si Christopher Mendres sa iyang kantang Ikaw. Good afternoon. Maayong hapon sa tanan. Ikaw ang yun ang gihigugma. Wala na lain pa buhaton ang tanan. Bisanon sa paman. Ikaw ra gyud akong kalipay. Kung malanggaon ka, buhaton ang tanan. Bisanon sa paman. Kung pwede lang, pwede lang. Dili ko gusto na mawala ka. Bahala na't magpaabot pa. Kay ikaw ra, ikaw ra. Ikaw ra gyud ang gipaabot. Ug kung makasabot, dawaton ang tanan. Bisanon sa paman. Kung pwede lang, pwede lang. Dili ko gusto na mawala ka. Bahala nang magpaabot pa. Kay ikaw ra, ikaw ra. Buhaton ko ang tanan. Basta dili lang ka mawatan sa akong kinabuhi. Ikaw ra ang Dili ko gusto na mawala ka. Bahala na't magpaabot pa. Kay ikaw ra, ikaw ra. Na mawala ka. Bahala na't magpaabot pa. Kay ikaw ra, ikaw, ikaw, ikaw. Thank you so much. Daghang salamat. Mabuhay ang Sugboanong Musikero. Salamat sa tanan. Pakpak for Christopher Mendres. Bro, thank you. Thank you. All right. Okay pa ta? Hala, gutom na. Again, okay pa ta? That's better. Now guys, if you're wondering or nagununa mo nga, unsa man day ilang nabuhat na for 3 months? Unsa na nabuhat nila for 4 months? Now, please, I want your eyes and ears on the LED wall. This would be the things that we're gonna be doing for this organization. First video.
Kumusta? Yeah. Dirinig kay na ikaw may na pilihan sa grupo nga dulo na mga sa Sugboanong Musikero. Pero sasadyap kami sa Sugboanong Musikero na tabangan o sa tabangan niya ibitawan ka na mo dito sa atong concert kung December 2. So may mong ikasulti nga sa atong grupo. Ako, malipay ko magatampong ko kay kahimama ka kung mga grupo, mga Sugboanong Musikero. Sabi na akong dudugas yung Musikero. Kaya mo na may ligamay ibati. Pila na yung edad mo karon? Sa City na. Sa City na, nagsubo sa tukar, no? Niagi juga, kupan niagi juga. Na-stroke juga ito ng as in grabbing. Mild stroke. Kumaro mo rin ko. Ligahe ka. Gaya siya. Mama. Hindi yun sawa deh. Huwi mo rin, mata. Gusto ko sulti. Kalau saan may mong pagkinabuyan? Ako lang nasa, katutungan. Sa tabang na lang. O, karon tabangan ka sa Sugboanong Musikero. Salamat kayo. So, magkita lang dito po. Oh. Ato din pasalamatan ang atong grupo. Ikaw siya may gisuti. Salamat sa tanong. Kauban ko sa Sugboanong Musikero sa ilang pagdawa na ako yun eh. Manawad ako na magpirmi nga itong may kalambuan nga itong mga paganda. Sir Giti, salamat kayo sa inyong pagdawa sa akong bahay. Sige. Ilan yung dugay. Sige. Tanan ka dito. Oo, sige. Sige ha. Paari lang niya ka na mo sa kinan. Ha? Katuha lang ka na mo. Ha? Kanali kami kung Kaibigan, tila yata matamlay ang iyong pakiramdam. Usa ni siya sa atong mga igsuon sa musika nga intaw na niagi og mild stroke. Ay tila naguguluhan. Atong tawgon mismo, Manesio Atilio, please come up on stage. Now sir, may hapon. Ari sa diri sir. Dili ira usa among tabangan karong hapuna, kundi duha. Roll second video. Sino? Diari ka na mo. Kaya pagkantawang ka na mo ng gabi, may singir. Makabarog ka rin. Makabarog ka. Wheelchair ka? Yun siya. Lang. Concert niya. Kaning medical aid. Mutabang ni sa mga eksugo na mga musikero. Imbitahon na mo siya ngadto sa concert karong December 2. Isa mo artist niya. Kamera bala. Saya ka discourage sa pati mayo pa ka. Malipay ka. Wala ka ba para maayo ta? Exercise. Sa maayo ta. Sa mo na hinungdan ka nung nibiya sa ikuan. Oo, sige. So, wala siya ni support. Uy, sana mas pirak mo energy, ka mo. Wa na gyud. Wa hospital ako tayo, wa ka na niya. Kailangan na yun. Sana may kapabilit siya. Kailangan na Ano mo mo niya, pati ba kayo? Gamit nila yung mga gamit ako lang. gamit. Kuan eh, yang kuan ay mas nina o. Paggamit. Ano mo to ko Oji? Gida lagi. Saan? Gida.
I-describe ni si Rirak sa unong panahon nga gakanta pa siya. Unsa niya ang mga tirada gar? Ikaw gar. Lihok ini magdaan na. Unsa ang mga kuan sa una? Tirada di Riragid. Journey. Journey. What a journey. Highway run. Mga Bernard Rams, Heaven. Psalm 69 mo ganyan. Wala yung mga Kasi yung mga katong smooth, mga dili smooth operator ko smooth nga katong Carlos Santana o Corazon Espinado. Ang sakita man mula pa ulit. Sa mga Sugboanong Musikero. Salamat. Sulti ako i-translate eh. Kaya lang. Hinay lang. Kung sa'yo mong message ba? Salamat. Hindi ako eh. Di, Matabangan unta ko ninyo. Oo. Matabangan ko ninyo. Matapangan ko. May unta matabangan ko. Salamat. Matabangan ang tago ninyo. Salamat, matabangan unta ko ninyo. Matabangan ko ninyo. I-text na siguro. Alright, for those people nga naagyapon sa inyong hunahuna karon kasagaran banda way ayo sayop mo. Mo niyo nakita karon. Dili na mo pabiyaan ang mga igsoon ug uban pa. Tabangan gyud namo sila. Mao ning gitukod ni namo grupuha. And to give the award or to give some pahalipay, none other than our ever supportive president. Ladies and gentlemen, tabangan na to sa masipang pakpak, Boss Kitoy Ornopia. Pasko na Serenaded by Sir Sam Costanilla. ang gasa sa gugma, puno sa pagmahal. Karon dawata kay kamo man ang ayan nga among tabangan, uban ang pagmahal pasidunggan. Ang musika daw inyong kaluwa. Once again mga higala, Banay niyo na ay tuyo og tumong among gibuhat. minibang Ikalimtan na sa ilang pamilya.
Pero amo gyapon gidawat hangpan kay usa sila namo ka pamilya, ug usa sila ka Sugboanong musikero. Musikero, angay Diyon nga ipasigar ko. Yanong pahangin Thank you so much, sir. Mga igsoon palihog assist ng Padong Ubos. Mabuhay! Mabuhay ang Sugboanong musikero! Alright! Too much drama. Di na ta magilak-hilak. Well, ako rin hilak. Alright. That was very heartwarming, or that was so intense. Oh, set up Las Franklins. Alright guys, bawion na to. Let's make our Christmas merry. From helping our brothers and our sisters in the industry. Atong bawion. Let's try to laugh. Ladies and gentlemen, tabangi ko sa pag-welcome. Dos compañeros.